gutom na ko, mukhaon ako. Buhay ni. Ay. Matay matagakan, hugawa man na mo sina di ay. Tagakan na ko Andre ba? Bakit pagkuhan ng isang sardinas kay pinagay maabot tong barkada na ko ba? Dalo ra ba kay daw mga sardinas. Sakay ba? Panyapon ako na. Alis ko magkaon rin eh. Wala po signal ay. Pagi signal. Gusto mabulagan ko suya pag kung ano ron. It was at this moment that he knew he fucked up. Nga ka lang! Kapitan niyo kong nga ron! Huwag kayo batasan! So, kane, mo ni Reng. Derita, dere ang Reng. Mo ni atbang. Ikay front seat doy. Front seat. Front seat? Ikay back set. Wait, back seat. Ikay po street set. Ay, labdi ng ring. Ring mana? Ring na. Duha. Dara di ay. Ring na! Ring. Dira na Reng nga. Ikaw dere Lon. Sumna, ako sumne. Ikaw na kuha na. Triangle set. Na. Dere si Jikong. Kuan, kanang rectangle set. Ulang tagsa. 4 man ta. Anong ko amigo dos? Marjon ba? Marjon. Doon na. Sige. Ito, kalima to. Katong gwapo. Siya may atong dribbler. Doon Yes, ito. Anong ko amigo ni Marjon din? Oy! Bye, John! Aga Macdon. Ano sila? Hey, Macdon. Doon nag-basket, bye! Ay, dagan, John! Ano unsa pa Ali, Dri, ron, pwede barkarali ba? Doon, basket? Asa bay? Ay, lingkod sa rewa. Ito sa putan ba? Okay, kalima. Anak ko ron. Lingkod? Karong-karong ka noon. Ay ba? Pila mo ka buhok niya? Lima. Coach ni. Pat lagi. Bro, ang tag di barkada noon. Ali ba? Okay, dribbler mo. Ito na rin, Adrio. Saan yung gidala? Kasi mo luyo. Wala. Ayun, kuwan rin. Narana ba? Practice ayaw. Grabe siya ikuan sa. Kasi mo luyo. Wala ko to. Naam lagi kay sardinas lagi. Demi agsudan bata adi ko. Gusto mo? Salamat kayo. Uy, pagpuyo. Asa ka? Magluway ka. Magkagay ka na sa una. Kasi tigin senyorita Sardis mo tanan no. Sigkaon, wag yapon na usab now. Sa pamilya nang ba? Go. Kanawan na go bro senyorita. Pwede na ko tubig dyan, be. Bisag tubig lang. Okay, oh. Kainan ni tubig na ya. Hindi ka matag sardinas. Inom mong tubig? Inom. Naka, wala tao diya. Karong binita mong tubig diya. Pero wala makaon diya. Bantay ito, ha? Inom ya? Bantay, suko ka, ha? Mau may katong sardinas ang gikaon. Ubra gina niya, oh. Wala ni sulod ni gihurot dan Abi ko ng ubra. Wala gide. Gihurot man. talo gutom na po ko. Apa sini? Nay kaluwa na. Kain na. Uno, ato sardinas. Ada ka pag sardinas banturan naw murag barungon. Talo. Kaya na, mura mag-sponsor sa sardinas. Naw murag barungon naw murag bangus. Gusto. Taga, Pagkitaw na ito usa. Ito pa ni Udo. Mas marjo man. hari ko dari dapat, kemudian Rico. Lah. Bye. Nani do? Asa ka to? Ada. Papayapli, oh. Kisah labay, kaya labay. Kidala. Basig na pari deh. Ato ana nagvitamins ko diyan oh. Vitamin go. May tubig eh. Wala tubig. Bati away tubig. Ana pa sa Kita kainom tubig, dalawa ni. Dalo kayo? Uy,
uli pa yung nagtubig. Pwede na, bisog mo sa kong tubig. Atay, wala magigay tubig. Wala matukan sa mga ikaw, Andra. Oh. Ginagawa mo. Ay, ito ay Salamin nyo, eh. Salamat kayo, bay. Tulungan mo ba yan? Salamat kayo. Oh, manuwa mo ka tagbasket. Oo niya, wala na tao niya. Salamat ka. Oh, salamat kayo sa Pinas. Hoy, ako sa Pinas! To, Buaya, buaya kina ba? Di naman masa. yan, okay, mula pa. Naong, oh, barungo eh. Sa pamilya lang ba? Tanawa, nagnago, murag senyorita. Go. Gusto mo? Lah, asa ka? Maglaway ka. Kan ang dito ba?